Ang kahimtang ni Zacarias, amahan ni Juan, nga magbubunyag, dunay nindot kaayo nga pagtulun-an nato nga matag supak nato sa gustos Ginoo, duna gyoy mahitabong dautan sa atong kinabuhi. Nya matag tuman sad nato sa gustos Ginoo, duna say maayong mahitabo sa atong kinabuhi. Lingiyay mong tupad ing na maayo ray nahitabo nimo gahapon, na maayo ra. Way daotang nahitabo nimo gahapon. Ug wa gani, pasabot gahapon kuyog nimo ang Ginoo, nagtuman ka sa iyang sugo. Na mo na pagsupak yun ni Juan ani Zacarias, pag-ingos anghel, "Magmabdos imong asawa," nya tiguang naman kay sila. Ingos Zacarias, "Saon ako pagtuo ana nga tiguang naman kay mi?" Ingon ding anghel, "Ah, maamang ka." Ah, naamang siya. Karon nga nanganak ng iyang tiguang nga asawa, nakaanak gid sila, nahinumdom si Juan, si Zacarias, nga giingnan siya sa anghel, "Nganlan mog Juan ang bata." Ang iyang mga silingan mo, may ilang kultura nga ihingaan dayon sa mga sikat-sikat nga ngalan sa ilang kaliwat. Zacarias ang ingan kasi siya may kinasikatan, pari gud siya. Pero nisupak ang inahan. Ningon, "Juan ang iyang ngalan." Pagpangutana sa nila ni Zacarias, Juan ang iyang ngalan. Never been heard. Tungod kay ang Ginoo'y nagsulti. Pag tuman gyud ni Zacarias, nakasulti dayon siya. Lilingyay mong tupad. Yung na na kay maintenance. Na pila ka buok imong maintenance. Kana kay nasakit ka, pasabot ana masinupakon kas Ginoo. Unya maayo rasad ka kon mosunod na kas Ginoo. Mo nay healing, tinuod nga healing. Mo na diri sa atong unang pagbasa, niingon diri ang Ginoo moabot, pero inig-abot niya, limpyuhan niya ang mga kasing-kasing, labi na gyud ang kasing-kasing sa mga pari. Ang pari limpyuhan aron inig halad kuno mahimo nang makapahimuot sa Dios. Kana ding muhalad tas Ginoo nga hugaw tag kasing-kasing, dili din na makalipay sa Ginoo. Bisag limpyo patag naong nya atong kasing-kasing hugaw, ang Ginoo di malipay. No? Mas may paghugaw tag naong, limpyo tag kasing-kasing. Kanang magpakulor kasi imong buhok, imong kasing-kasing ana, limpyo o hugaw? Labi na gyud isunod nimo kiskis imong kilay, unsa man na, limpyo o hugaw? Imo pag yung usbon ang color sa imong naong, imong papution, imbis brown brown. Unsa may imong kasing-kasing na, limpyo, hugaw? Sama mo diyan, nangaamang na mo. Kada nato supak lagi sa sugo sa Ginoo ug sa iyang kabubuton, mahugaw gyud ang atong kasing-kasing. Nya ug imong koloran imong buhok nga gikoloran naman sa Ginoong daan, ni supak na kas kamatuoran. Labi na gyud imong pakapinagkiskis imong kilay. Nya badlisan pa gyud nimo, wa na supak na ka. Wa na ka nagpuyo sa kamatuoran. Pun-an pa gyud nga magpalaygit ka kay aron di na jud ka manganak na, ni samot na gyud imo na Ginoong giputol ang gihimos Ginoong ugat. Mag-inom pa gyud anang pills, aso samot na gyud. Mangabit pa gyud, tiwas ana ana ngabit na. Mangurakot pa gyud, flood control, bastila daghana na. Magdumot pa gyud sa iyang igsuon kay nag-ilog sa katigayunan nga binilin, tuwa na, patay ka diya. Niabot na lag Pasko, wa pa gyud mag-uli kay to apay kasong giatubang. Hala. Nya manimba dayon, magsigig luhod-luhod, "Ginoo, kaluy taon ko, Ginoo. Mo-offer ko nimo og balls para sa gratitude og petisyon." "Ginoo, unsa may imong gratitude?" "Nga buhi pa ko." "Unsa may imong petisyon?" "Patya ng animal kong igsuon." Uy, di na makalipay sa Ginoo, oy. Di ba? Unsa ka aroy gipasalamatan sa atong mga politicians, labi na gikas presidente hangtod sa mga barangay officials, naa karon sila gipasalamatan sa Ginoo? Ha? Ang mga taga DPWH, ang taga Congress, taga Senado nga naputos ron sila sa mga batikos, naa karon sila gipasalamatan sa Ginoo? Og labaw sa tanan, kitang mga tao nga naigo sa baha, naigo sa linog, nawagtangan na tas budget para sa atong PhilHealth. Ana, nakadungog og nakakita ta niining mga ghost project. Makapasalamat ka tas Ginoo? Sa inyong paminaw? Ha? Ah, ambot lang. Kinsa dinhing mga asawaha nga nagsige jog pasalamat aw bisag karon lang buntaga, nakapasalamat mo nga buhi pang inyong bana? Taas ang kamot. Ay, jutaya eh. Ah, nakalitan, nakalitan. Kinsa ninyo dinhing mga banaha nga pagkakita nimo sa imong asawa nga naglihok-lihok, nakapasalamat din ka sa Ginoo? Taas ang kamot. Ay, pamakak. Sus, upat ra ka buok pastilan. Laktod pagkasulti, wa na gyud klaro atong kasing-kasing. Wa na klaro. Mao na renewal, palimpyuhan nato sa Ginoo. Ug ang mulimpyo nato mao ra sad ang pulong sa Ginoo. Mao na si Maria, gihigugma gid niya ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mao ra gyud makalimpyo nato. Inigingos Ginoo, "Palit mo'g slot." Oh, pulong ba na sa Ginoo palit og slot? Kinsa man ang pulong? Nya mosunod ba na dili? Ang amag di mo mosunod nga inig dinhi simbahan, inig misa, ako man maoy mouthpiece sa Ginoo. Nya ang Ginoo may nagingon ako, "Baligya ig slot." Nako, para unsa man na, Lord? Para na sa inyo mga panginahanglan. Unya ningon man ang Ginoo, "Ibaligya ang tanan mong katigayonan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos." O di igpalit nimo og slot, mura ra sa kag nang hatag ngadto sa kabos. O kinsa may kabos? Ang atong parokya. Na wa pa mahuman atong bell tower, napatay himuonong CR. Anya ato pa nang ilisan atong mga bangko. Na mga bangko nato in town giagay ay nagmaayo. Nya maghimo pa tag kumbinto kay kalusnoo na atong kumbinto. Atong CR way klaro, wa gay tay mga social hall diri nga arang-arang. Ato ganing choir, mga buutan ra ba kay nignaong na. Mura gid taon sila gisod sa prisuhan. Diri ra sila luyo ng higda, higda anang bot nakabanig ba ka ni sila. Nindot ra ba kay nigtingog? Mahintag dot jog dugay pa ni sila mga matay. Pero na nagligdas lang taon diha, ya, hugaw kayo. Mao hinoon mura sa silag na tao sa pasungan. Mga igsoon, kabos. Nya naapatay mga kabos rong tabanganan. Atong slot nga DPR kanang tukurag balay. Na nang apply nato mga 100 na nakabuok. Ang ato rong DPR makaabot ron siya mga 42 ka balay siguro ang atong matukod. Makasugod ta karong human sa Christmas kay niingon ang atong contractors nga amo usang bisitahon pader kadang tanan ninyong nalista, anam-anamo na mo bisita kay haron ma-estimate yung unsaon pagtrabaho ana. Ah, di dili sayon ba, dili basta-basta nga ditsoon lag buhat. Mo na kabusta. Pero mahimo tang dato basta mosunod tas Ginoo. Mo na si Maria, pagsunod gud niya sa pulong sa Ginoo, nahimo din siyang labing bulahan sa tanang babay. Si Zacarias pod, pagsunod gud niya sa pulong sa Ginoo, hasta Isabel, nahimo sad silang malipayon. Gani sa atong ebanghelyo, Nagdayeg, nagdayeg si Zacarias sa Ginoo. Ngilingay mong tupad. Ingna, "Nakadayeg kas Ginoo tungod sa akong naong?" Ingna ko, no. Ingna, "Pagkakita nimo sa akong naong, nakadayeg kas Ginoo?" Oy, ang uban nato dayog ingon nga ano man sad ni siya nga gibuhat man is Ginoo eh. Yawa man ig naong. Ana, no? Ayaw eh. Pasabot ana, kung tan-aw nimo sa imong tupad, yawa ag naong, ang problema naa nimo, hugaw ang imong kasing-kasing. Mao na ang imong mata hugaw sad. Daghan kag sala ba? Daghan kag sala. Tingali, naa nimo ang mga kalagot, nya kanang tupad nimo usa na sa imong gikalagutan, mao na magtan-aw kas naong, magkusmod gyud ka. Pero kung naa nimo ang Ginoo, unsa may gingos Ginoo? "Higugmaa ang mga makasasala kay nianhi ko para sa mga makasasala." Ah, inig kakita nimo sa imong banang nangabit, purti nimong makahigugma oy, makaing ka di arag yung gihigugma sa Ginoo. Na, luspad na kaignaw. Di ba? Gihigugma ko sa Ginoo ang mga makasasala. Nga ikaw sad banab, tan-aw nimo sa imong asawa, porti sad ka bakakon, yaw-yawan pa kay tanan, ana. Ah, inigbuhat niya na sunod sa una maglagot man ka, karon makaingon jud ka nga, "Sus, kani siya no gihigugma ginis Ginoo. Kun ako pa lang ani gipatay ko na niya, Ginoo pa ko, pero kani kay buhi pa, gihigugma ginis Ginoo, kinsa man kong mosalikway aning panuway dako?" Ah, di imo din siya higugmaon. Nya malipay na ka. "Lord, nagkausa na ta karon. Higugmaon jud ni nako." Ingon ning Ginoo, "Gaksag maayo." Ah, igakos nimo, mohunong nagtabi. Adi mo to, suway. Ano yung asawa ba? Magyaw-yaw? Gaksa. Nya mo yaw-yaw pag piita gyud maayo. Ah, sus. Awa ko kasuway anas madre ha, pero ako lang nang gi-imagine. Ako lang nang gi-imagine. Ay, kamo sad basig magtuo mo. Ako na lang gi-advance daan ba. Basig ato la padre kasuway di tingali si ana. Aw, sa una katong nanguyab pa ko sa una. Uy, nakauyab ya akong napo kabuok sa akong kinabuhi before ko nisod seminaryo. Naam sa panahon mag-away-away, ana ano? Ana, oh, oh, kuan na yan. Epektibo na, epektibo. Labi na yung tamparoson ka, nga inig tamparos nimo moingon ka, "Sakit-sakit sa da. Samot man ang kagkagwapa." Ah, ang sunod ana, kurot na lang, no? Kana bang kusi nga dili ipadot. Kurot. Ana, nga imo sang baslan og hikap, ah, ana. Hilom dayon. Kasunod tuig, bunyag na sad. May lag kinasal, okay ra kay na. Oh, magpabunyag sa diri, wa man sa mga kasal. Oh, hugaw, hugaw, kasing-kasing. Mao na ang kaluwasan di ay tinud-anay mahimo ra gyung nindot kung kita nagsunod sa pulong sa Ginoo. Mao na ang kanang pag-abot sa Ginoo kulba man kay nastanan, pero unsa may gisultis Ginoo diri sa atong ebanghelyo asa Salmo responsorio? "Ihangad ang inyong mga ulo og tan-aw kay ang inyong kaluwasan haduol na." Kinirong nang hitabo sa kalibutan, gubat, kaning sige aning atong mga corruption dinhi. Ngilad biya kay ni nato tan-awon, pero limpyo lang tag kasing-kasing, makaingon gyud ta, haduol na ang kaluwasan. O kinsa may makaluwas nato? Kining mga buangon natong mga leaders. Ngano man sa ilang pagpaantos nato, gitagaan ta nila, gidakdakan ta nila cross. Kung ato lang ning pasanon ang atong cross, mao nay makapa langit nato. Unya ang solusyon sa daning ilang kabuang karon, labi na ning mga bakakon kay nato mga leaders, kani ba nga ato mga leaders nga mura bitaw silang nanga-adik nagmaayo aning gahom, aning kwarta, o kaha nanga-adik sa drugas, kanang nagtuo sila nga inigsulti nila, di ta kasabot nga nag namakak ra gyud sila. Kanang mga lidera, kung ato na silang higugmaon nya ato ra gyud pasanon nya magpractice ta sa sa mga buhat sa Ginoo, mawa ra pud na sila. Mga wa ra na. Igsunod anang eleksyon, wagtan na na sila. Labi na gyud magkahiusa ta nga di na kita mo elect og mga taong sama ana nila og mga related ana nila. Mga wa ra na sila. Nya og di sa na sila ka mawa inig eleksyon kay manikas gyud, mga matay ra sa na sila. Di ba? Mga hogs pangpang, ana, mabangga, makras, atakihon, mga matay na. Atanawa imong tupad. Ingna, nusa ka ka mamatay. Ingna. Nya, maingon din na siya, ikalay una. Kung kulbaan gani ka, pasabot, buangon ka. Og malipay gani ka ngayon, ikay una, pasabot, mauna ka ngadto sa langit, mauna kag kasinati sa tinuod nga kalipay nga langit nun, malipay gani ka ang imong kasing-kasing naanay Ginoo, naanay kaluwasan.